Dong! Sinatawa sa tingin ba dito ba? Ha? Hindi ka. Di! May alabi ko. Kuha na. Kasi ang subong di ah. Kay ako sa itong dawaton. Hindi ara ka. Kaya punto na ba? Kaya subong. Kata. Ito na tayo. Dah, awas hindi ko ba ani ay. Ang tulo. Kadang kadang coba karon. Ay, maayo ani bilin sa nako ni taas. Kay atong niagi na wat ang tuba. Kula ni isab it diri. Tikor na ako ni sakaw niya. Eh, sekunso na ko wat ang tuba. Ato sa kuspikas, gawa to sa katong pikas. Ay, ay, mahimos pala ba? Isat-sat. Warta, mangitaw ko ibang sa inom na to. Ayan, wakto na to karon pre ba? O lagi rapi manggalay pre ba? Minggo ang tanda ko ba? Tay, pre, sa Pre, wakto na to laki. Uy, pre! Wa may mga lingap. Parehas lagi. Buhaw ko ba? Nalamat ko. Usan. Warta ka mo na, may mga warta niya. Wala. Puka magurari pre. Wala, atong ibiya na to, baka tong ikuan, tumbab, gusto na. Ang madapit. Manangko lang to, mangawat lang to, wa man tay kwarta dyan. Apoy ni gyapon pre. Asa mangita ta? Sama. Ngita ta. Ayan lubi din eh. Iya din? O sige ta. Deal or no deal? Alam ta. Daghan-daghan baka na. Kadang ka nang lubi pre. Ay pre. Puyo ni nang ngiti ba kay maayo jud pagkakuha no? Hindi manimo ko mamsaka. Na samot ko. Di ko kablog sa kay ko pre. Ko na lang ana pre. Ah, kasaka pre ka na pre. Ay, wa man mo salig na ako naunsa man mo. Abot mga Kablog ka nagsaka. Ay, sapak. Di may kablog sa kang perting taasa. Aw laki. Panawol awang. Yan, saka pre ay. Ano pre, mura magag si Spider-Man. Gana pa. Ano pre? Bango-bango ka ni pre. Bango pa yan ba? Labas yun. Ba? Ito yung labasa. turod yung kini ba? Sakto yun. Ay, wakas kumanagi ko pananggot. Tao sa nako ning kon. Tao sa ako ning bitay na ko ganiha. Dati waman. Pinuang basab kaayo ni. Tang naging ako to ibabalo wala pa yun. Naway nada ni. Kitang yung mangitag pa ba karon. Sakay maayo ni mga kawatanay ate. Itoy. Oh, saman. Ako niyo para tabang kita. Dahil sugong. Si pagdala nga gikawat akong tuba dito. Siyempre dadun ni mo nga. Kita kag tao dire kadalag tuba ula. Wala. Ato itong pangitaon ta. Uy, pagsabaog ka ng kuha na. Pagsabaog, makita mo to. Kay, kung makaya ni mo, kula ta ha. Oh, sige. Punta ka, dire ko pikas. Uy, tuloy ka buok. Ang kaya pa. Pati sa kabuk, kanang isa, pauli nagkawat itong purniro, panitasun. Kaya pa o, pati sa kabuk. Pero bantay-bantay mo pre, lingin-lingin mo ba kay basin mga sapnang tayo rawag. Kaya rabat ako. Dagan-dagan. Mga bay po na. Kita magpinsan sa kakata ba? Asar ba kayo? Spider-Man pre. Wow, kayo. Isap sa marap. Kanang ginagmay. Gamay ra ba kayo ito nakuha? Lugay kita mo man eh. Ubay-ubay ra ba yan eh? Kini ba? Grabe nga masaka pre ba? Is kay pre. Tamis kay kayo. Tamis kay kayo. Ko pre. Pre.
Es ke tubak na pre. Ay, uyo pa unsa na kape kay uyo pa. Unsa? Pre. Langaw. Ay langaw. Ikaw gito sa una ba nang hire na ka? Ikaw bahala ng lubo kayo! We are Mananggiti in people. Shout out kang GR Nayal. O kang Ride Mansugutan. Roland Tado Urit. Raymond Urit. Cesar Flores. Rachel Joy Galusa. George Yano Gogong Manahan. Pungbeng Corpus. Shout out sa inyong tanandya. Salamat. Shout out dahil ko sa taga-talakag day. Shout out ko kang Ayan Cromwell Mendes Dongdong. Oh, shoutout ay kumaki ng gaming. Shout out ay ko nila ako andira nila Uncle Rudy, Auntie Didit ka na sila sa balay karon o nila Tikay o nila Ate Marites o na sila diha tanan. Salamat. Shout out ko sa Manggaw family and Selection family. Shout out ko sa mama po. Hello, shout out ko kang Suway Saren nga nasa Kuwait o kang Idin Mare nga nasa Sudan Kudarat o kang Alejandro nga nasa Manila. Amping mo dia, amping mo.